Dong pala ko butang na dong. Ay ba ko ba unsa man ka di man makuha. Bo kayo. Unsa man ka sugon nga. No. Tainag ba ay? Tainag ba ay? Kuasa dong. Yo. Mudawat gid man si. Go lang wala kay. Go lang wala. Yasa wala. Ila ko. Isa kay bago kay jugo. Go lang wala. Dong Jeden. Na ako ipakuanin mo. Ito na. Challenge. Na ako challenge. Ito yung challenge. Ali. Ah, yote. Sure ka. Ah. Naakay premyo. Ano man? 1,000? Pan. Ay. Ali na yun. Ano mo? Na. Isag kuan. Nagagadali man ko. Mo naman. Pagkatod ko ante. Asa man karapit ka to? O kadyo ta kay dali. Dali sa. Unsay kasultin mo sa tong challenge? Kaya kuan, dapat tanggapon yung yoyo. O dali. Dali. Dali na yun. Dali okay. Dol. Duha may kabidyo. Dai. Go! Ah, sige, ani na lang. Uy! Hindi ko! Dali, challenge na. Ayaw, iyabaw. Ano eh? Simo. Simo to. Ay, kamatay. Ay, kamatay. Ay, ate, ay! Ikaw na, nung naman! Ang bawa.